Nagkatinubagay ang duha ka partido sa Barangay Langob, Davao City tungod sa legasyong yutang giangkon. Aniya ang atong balitang barangay. Ako karon ang silbi punong barangay. Oh, pero ma'am, you can, excuse me, with your respect sa'yo, you can talk to the media after our meeting, not during the one here. Sir, ani sir, public place man gud ni siya, sir. Yes, ma'am. We nag-private ni siya, we are in the public But place. we are invoking our rights. Government place. Both of you Ma'am, are both but illegal, this sir. proceeding should not require the one ng media. Kasi private ito eh. This issue will go to the court. Oo nga, Oh, sir. so- Pero bisan pa, sir, kaya nata sa public place karon. So, Mo kinatinubagay na Kapitan Leilani Del Mar Bacalso og ni Asam Ulangkaya dihang miabot ang One Mindanao sa buhatan sa kapitan sa Barangay Langob, Davao City. Nagkatensyon manggod dihang giangko ni Ulangkaya ang lunang gipanagiyahan nila Mrs. Corazon Yap ug Dr. Eric Liu sa Barangay Langob hinungdang miresponde ang kapulisan sa Tolomo. Dunay sakop kuno si Ulangkaya nga nagpuyo sulod sa usa ka balay nga sakop sa luna nga dili kuno pagawason. Mr. Ulangkaya is visiting my office 3 times. Then, the documents are bringing to me. Then, according to him, the people there is staying in the house is hindi daw makalabas. Tapos hindi daw kasi hindi nila palabasin. May putahan siya ang ayaw lumabas. Nasayang napalit kuno ni Ulangkaya ang usa ka balay sulod sa luna gikan ni Joseph Taburada. Galigar ni Ulangkaya nga duna sila dokumento nga ila kuno ang usa ka parte sa luna. Apan base sa gipakita ang kopya sa titulo, gipanag-iyahan ang luna sa pamilya Bansuela, Liu, Yap ug uban pa. Sumala pa nga ang maong luna gamiton sa gobyerno alang sa proyektong Mindanao Railway System sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte ug under negotiation na kini tali DOTR. Busa aron dili kini masudlan og outsiders, gipakuralan kini sa mga tag-iya ug gipabantayan sa mga gwardya. O, nakuha na sa railway, it will delay the project of the president. Kay ikuan ba ya na mo step down niya, kailangan mo start na atong railway. I'm just helping the government. I'm just helping the president. Am I wrong? So, sa ako pong kabahin, pareha sila na ay mga rights. Sila nagkuanan sa ilang mga rights food. Ako na gusto nga. So, wa ko'y mahimo og unsa padakon ba nila o magkaayusan ba sila diri? Mao gini ako ang makiter sa ilaha nga iayos sila diri sa barangay. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.